The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Hebrews 4:12. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16-17. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 2:15. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. Matthew 9:37-38. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Galatians 6:9. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Colossians 2:6-7 says, So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And Psalm 119:105. And the gospel must first be preached to all the nations. Mark 13:10. In Amos chapter 8, verse 11, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but for hearing the words of the Lord. Sa dili pa kita magapadayon sa pagdoon sa pulong sa Dios ni kadlawa, dapit ka higala, ingon nga magtotoo sa gamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, the rebound technique, ang atong pagkumpisal, pagsugid sa atong mga sala, ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala, wala pa'y kaluwasan, wala pa'y Kristo diyan sa imong kinabuhi, gidapit ka nga imong tuuhan si Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas og Dios aron ikaw maluwas. First, og sa Acts 16:31 nagasulti, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. So, sa wailangan, mag-ampot ta sa hilom. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa mga kausapa, sa imong pagdala kanamo nining among pagtuon sa imong pulong, pinagi sa YouTube, ubos ni ining Vic Balbido Evangelistic Ministry. Nagapasalamat kami kanimo sa imong lugway sa mong kinabuhi, hangtod ning higayuna o Dios. Kini ti mailan nga ikaw anapay planos matag usa kanamo. Musauban ni kami, lamdagi kami sa Espiritu Santo sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala o mga kaigsunan, mga suki ning atong Bible study through the YouTube.
Okay, kining atong dugukan o hilisgutan topic nga atong gisugdan kagahapon mao ang the 10 problem-solving devices of God. Okay? Or God's 10 problem-solving devices alang sa mga magtotoo. Kung ikaw, believer in Christ, niining higayon na nga nagpaminaw kanini, kini ang angay kanimong masayran ug mahibawan. Kay kini may kalabutan man sa kasulbaran sa bisag unsa nimong suliran sa imong kinabuhi. Kay kung imong masulbad ka na, you come out as a winner believer. Numdum ka sa atong gihisgutan taon-taon lang yun to. How to be a winner in this life and in the next. Karon atong hagbong kining atong pagtutok nganhi sa God's 10 problem-solving devices. Okay? Atong sublion o atong i-review nga atong gisgutan kagahapon nga ang mga problema sa kinabuhi dili nato kalikayan. We cannot avoid. Samtang aniya pa kita dinhi sa kalibutan. Gusto? And they also cannot be solved without learning the solution to those problems. Di man yun. Di mo masulmat kung di mo tunan o katunan ang mga solusyon o kasulbaran niining mga suliran nga itong atubangon adlaw-adlaw. So kini grasya kay gisangkap ni sa Dios sa kaniadtong mga pagtanan, iya na ning gitagana kanato tagsa-tagsa ka mga magtotoo. Now, sa ato nang giingon nga dili kalikayan ang mga suliran. While aniya pagkita nining walog sa mga luha nga kini gidumala ni kalibutan ni Satanas. Okay? So, kung nakakita suliran, that means we are still alive. Basta? Of course. Now, ang mga kasulbaran masayran o makatunan best understood when problems are defined. Now, sa balang kasulatan, kitang mga magtotoo gimanduan not to avoid or to choose not to have problems. Meaning, mo deny bata sa mga suliran. Mo na mando sa Dios. It's important to know the general concept of problems. Mo hinungdan ang kitang mga magtotoo gisangkapan sa Dios ni ining iyang 10 problem-solving devices. Okay? So karon ato magibiyaan kagahapon ang atong paghisgot bahin sa fear. Kanibang kahadlok. Kining fear is an emotional sin. Emotional problem. Kay kini ginganlan na sa ining lusok irrational and irresponsible nga sa atong pagbati kini mo lagi emosyon man lagi, which removes Bible doctrine from being number 1 priority sa atong kinabuhi. You see? Kay aton ang basic kani sinugdanan nga pagtulunan nga ang atong pagbati lagi dili makauna-una, why huna-huna, it has no thinking. The moment nga ang pagbati na nato mo dominar sa atong kalag, samtang magtuon ta sa pulong sa Dios, na mo ambot kanimo ang reaksyon. Mo react kadayon, reaction takes place. Mo hinungdan nga once emotion takes over, sa may mupuli na yun, kahadlok. There is fear in almost everything which destroys our spiritual life. Muna. Kaya si Satanas, God, the arch enemy of God, panditan, ning mata ni mo sa buntag, okay? Iya kang
witkan dayon ba sa mga negatibong mga pangunahuna. Ingnon ka dayon, sudlan dayon mga nahuna dayon. Inungdan nga adlawan nimo. Wala mo muangay nimo, mo na ka na negatibo ba? Iyan ang iwitik niya sa imong nahuna. Na kung imo ng tuuhan, then it will affect you. Mo hagbong sa imong pagbati. You see? Gamit dayon sa pulong sa Dios. Claim God's promise dayon. So, God gave us emotion as an enjoyer of what is the truth. Mao mo gyud function o papel sa atong pagbati. Emotion is not the basis of our spiritual growth. Di ni mo ibasihan. It's Bible doctrine. Mo ibasihan sa atong pagtubo espirituhanon. Now, ang emotion was never designed idibuho kini to be a problem-solving device. Dili. Now, daghang mga sinful emotions, mga sala sa pagbati, emotional sin mga ni. Okay? Kani, ehemplo, na hatred, fear, anger, bitterness, revenge, guilty feelings, kaning pagka-luoy sa mong kaugalingon, self-pity, mga sinful emotions ka na. Kining maong mga emosyon, mga pagbati, totally reject the absolutes of Bible doctrine. Totally. You see? That's the reason why may hinungdan ngano we are mandated to avoid the bad and wrong emotions in our spiritual life for our protection. Alang sa panalipod sa itong kaugalingon. Kaya binimo, ang kahadlok nagagikan manggod ni or caused by arrogance. Ang good example for this is mo itong sala sa pangabubho, sin of jealousy. Kaya nga naman lagi kuno ang tao mga bubho man on someone. Well, this jealousy comes from fear. Correct? You have fear of being forsaken. Mabiyaan ka. Abandoned. Changed. Pulihan ka niya. Etc. Ug human niya na sugod na sa pagka-mapahitason, pagka-arrogante. You become bitter. Mapungtanon ka na. Na mo na mahog kag ingon ana. There, anang puntuha, anang dapita, kanang bahina, ikaw nahimong maluyahon. You became weak. You see? You become weak as a believer. Believer kung ka. Magtutuo ka. Anak mo ka sa Dios. Pero niya nang bahina, niya nang higayuna, you become weak. Now, what made you weak? Ano sa may luya ni mo? Ang imong jealousy. Ang imong pagpangabubho nga sala man kana sa una-una. Grabe ra ba ang mga sala sa una-una? Mas grabe sa uban pang klaseng mga sala. Pero man tong klaseng mga sala nga atong gipangisugutan atong gitunan. Una nini is sin of the mind, mental attitude sin. Ikaduha, unsa? Lingual sin, sala sa dila. Ug ang ikatulo, overt sin, sala nga makita, sala sa buhat. You see? Ug niining tulo ang kinagrabihan gud ini, sala sa nauna. Mental attitude sin kay nganuman. Ibaw nga no, why makakita niya na ikaw raw ang Diyos na ibaw. You see? Mao na grabe ang sala sa una-una. Ug ang tanang mga kini kung sa una-una, mao na inahan sa tanang mga sa. You see? Naibaw magkagunsang nagunang sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Dios. Kinsa may unang binuhat sa Dios? Mga manulunda o kinsay leader, si Lucifer. You see? Unsa magyusa ni Lucifer? Unag yung gikumit sa binuhat sa Dios. Sala sa pagka-arugante. Sala sa pagkamapahitason. Pagkahambugiro.
You see? Mauna nga, ang buhat og sala sunahuna, maunay unsa kinagrabihan. So, ato kong malikon nga, ikaw nahimong maluyahon, weak, sa diha nga ikaw nakasala sa pangabubho, jealousy. That is sin of the mind, mental attitude sin. So, what's out this thing? Fear. Bantay yun Pag matngon na nini. Fear is a destroyer to our spiritual life. Ayaw na kalimti. Mao ni makaguba sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Makabungkag. You see? This is a destruction to ourselves. Ibaw ka ba? Now, irrationality is a total contradiction to the protocol plan of God. Okay? Akong balikon. Irrationality is a total contradiction to the protocol plan of God. Now, Bible doctrine is an absolute. It is an absolute in rational. Munang rational. Kay unsa? Tungod kay rational God. Absolute God. Now, because it comes from God who is rational. Okay? So, kung wa kay Bible doctrine o pulong sa Diyos diya sa imong kalag, tungod kay negatibo malagi ka, sapagkat unya na, you cannot find any rationality in your life. Dili. So, sabta yun na. Sabta ka na pag-ayo. Ang grabe pa, our life becomes miserable. Mahimong makaluluoy, uyamot, caused by irrationality in our mental attitude. Busa, it is a matter of choice. Naaranas imong pagpili. Kay pilian man ninimo. O matngunin get this. God's plan for our life has protocol to be followed. Na ay paagi, na ay sumbanan, na ay protocol. Naging nato protocol nga sundon. Without Bible doctrine, kita ignorante o may alamag sa protocol sa Dios. Tural. So, may yung pagkaibaw, wa man kay pagtuon-tuon. Hence, kung ikaw mohimo nagdesisyon, kanang desisyon na will only turn out to be bad, to be wrong. Kasabot ka? Therefore, when we are a victim of fear, biktima kita sa pagkahadlukan, fear then eliminates personal sense of destiny. Murag makuan ba, murag mapanas ba nimo? Hinay nga naligo na gyud ang imong sinati sa personal sense of destiny. Murag na hanap na noon. Fear. Okay? Kay ngano magyud yung mga magkahadlukan, unsa ni? Kay na ay fear of the unknown. Kasabot ka niya na? Na kay way nahibawan, bahin sa kabutang, muugmad, mo develop gid ang imong kahadlok. Gusto? No na, gikinahanglan to pagkat-on sa kamatuoran, pagkat-on sa pulong sa Dios aron mawa ka ng atong paghadlukan. This is God's solution. It is an open secret, mga dili kay sekreto yon. Open secret nga may baw-an nimo, makatunan nimo, fellow believer, nga mao na nga kining fear of the unknown mao na nakaingon ning tanan. Kaya man lagi kay unsa gana, gugma, tinguha, kainit sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kapila na to balik-balikan na.
Bible doctrine, the Word of God is supposed to be your life now. Ingon nga Kristohanon. Kay kung wa kay pulong sa Dios, na mo lagi na, di ba, itong ihimplo ni nga iyano kayong ihimplo nga, mao man kini ang owner's manual o instruction manual sa Dios alang kanato nga mga magtotoo. Aron kita mo enjoy ni ning kinabuhi na tong temporaryo. You see? But sa Diyos nga kita mo enjoy. Magpahimulos, we live life to the fullest. Mo nang wa ka mo enjoy kay nga naman. Mo magkayalamag sa mga kamatuoran sa Diyos. Sa iyang mga mando, sa iyang mga sugo, sa iyang mga paymatngon, wa man nimo tagda. Lain man kag mga priority. Uban, mga kalibutanon, mga tawahanon, di ka ka-enjoy. Mo na lagi parehan, himplo ang itong batang gamay nga. Imo ng tagaag, Mercedes-Benz ba unsa na, BMW ang auto, 5 years old, unsa man niya pag-enjoy, mo pa man siya capacity. Iya, mo enjoy niya na pamukon na lang mga sa amin na dugdukon man na niya martilyo kung saan mo enjoy siya na ano, why katakos, no capacity for life. Ang magtotoo nga why kamatuoran, why capacity for life, o musamot ng iyang paghadlukan na can you afford to be a victim of that? Can you afford? Kaya ikaw anang bahina, you are already a loser believer. Naibaw ka ba? Natanawon ka sa Diyos, saon man niyahong anak, di man lagi yun siya mutuo. Na maunay, giingos mga katigwangan lagi, tinuyuan siya mong buot. Na mauna. So, kini ato ni gihatag emphasis. Dakong pagtagad kining importante kining mga bahina. So, you see a person who fears death, samot na, bahin na ganing kamatayon. Ang usa ka magtotoo, itong isgutan. Ang usa ka magtotoo nga mahadlok, mamatay o ang pagkamatay, will also fear living. Ibaw ka ba niya na? Kaya nga naman, he is not ready to live who fears death. Kung siya gisulti sa Salmo 56:3. Kung siya gisulti diya. Psalm 56:3. When I am afraid, I will trust in you. Verse 4. In God whose word I praise, in God I trust, I will not be afraid. What can mortal man do to me? And naibaw ka, you know what? God did not save us to be fearful or to be afraid. Wala. Unsay gisulti sa 2 Timoteo Kapitulo 1, versikulo 7. 2 Timothy 1:7. Paminaw. God did not give us a spirit of fear, but of power, and of love, and of self-discipline. Busa, ang usa ka magtotoo nga hadlukan is one who is ignorant of truth. Huwag yung alamag sa kamatuoran. Kantong gisgutan, may tungod confusion in the mind, hysteria, o ang panic. Panik, sabi niya, kataranta, kalisang, kaguliyang sa una-una. Kini, hysteria and panic of fear nga mo ay overcome na sa usa ka magtotoo. Mao ni makaingon nga why epekto ang kaning atong gisgutan nga 10 problem-solving devices of God for you. Why epekto? No effect gani sa Biblia sa imong kinabuhi. Why epekto? Kaya nga naman lagi.
wa man ka makakat-on, wa man nimo masilsil, wa man nimo na mahimong tinuod sa imong kinabuhi ang pulong sa Dios. Kay in the first place, wa man kay gana, wa man kay panahon, wa man dayon na imong ibalibad, awa ko'y panahon na. You see? So, mao ni, why epekto ang imong paggamit, gamit kag suway ni ng 10 problem solving devices, why epekto? Ang doktrina, ay mo kunong tunan nga, ang imong pagtuon, panagsahan lang po na nimo, ganahan ka, like, mao na giingon sa atong gihisgutan nga, murag ang imong pagtuon sa pulong sa Dios, intermittent. Ano siya yung buta sa bot? Intermittent. Hunong-hunong ba? Undang-undang. Tuon ka karon ug mawa na pod. Mura ba depende sa imong gana. You see? So that means why kainit? Why kaikag? Why tinguha? Why gugma? Why gana? Wa mahimong priority sa imong kinabuhi. So, what is the solution to this problem? Unsa man? Ang unang butang, the first thing we should do is 1 John 1:9. Rebound technique. Okay? Kumpisal, isugid dayon imong mga sala. Kaya ang Diyos always provides you, believer, the assets, ang mga kasangkapan that you can use in order for you to be able sa pagtuman sa protocol nga plano sa Dios. O ako makanggiingnan, don't get me wrong. I did not say that we no longer use our emotions. Tao man ta, magamit magita sa itong mga emotions to. What I say is, saturate your mind. Loop ka. Ug pulong sa Dios ka ng imong una-una. Loop ka ug pulong sa Dios. Renovate your mental attitude. Bag-uha kanang imong panghuna-huna, ang imong pagtagad, so you will be able to enjoy your emotions. Enjoy magyud ka. Enjoy life to the fullest. Okay? You will appreciate life. Ganahan nagyud ka sa imong pagkinabuhi tungod kay you now have capacity for life. Mao man nga tukan mo na yung malmal nimo hangtod nga mas silsil lang yun na diya sa imong alimpatakan, sa imong galamhan, sa imong kalag. Now, ato rin kuning hisguta gamay kining loser believer, kining mga pildiro. A loser believer can only see the problem. Mora na iya makita. Apan ang winner believer only sees the solution to the problem. You see? Again, it is a matter of choice. Apan di, hinumdumi, whatever we choose, kita ragyod mismo ang responsible, answerable, o accountable yan ang mga choices nga itong gihimo. Musta? Og dugang pag yun na, we reap what we sow. Sakto? Na, manas pulong sa Diyos ba? Kung sa imong ipugas, maupo imong anihon. That's right. So let's remember the fact nga ang pagbati was designed by God as a responder, not as an initiator. Responder, tagtubag ra ba? Kung dili mo itig-una, initiator. That's how God designed it to be. Mo na yung iyang disenyo sa Dios. O gawas niya na, apart from it, emotion now becomes the initiator. Mo na tig-una. And as such, the believer tends to be a loser believer. Pildiro gid siyang magtotoo. So, that becomes a problem. Musta? Problema na sa usa ka magtotoo. You see, balikon na nato, umubalik ta dyan tong subject may tungod sa kahadlok.
paghandlukan, kini mo ay makaguba lagi sa spiritual life sa usa ka magtotoo, makaguba. So itong gingon niya sa Psalm 56:3, when I am afraid, I will trust in you. Verse 4, in God whose word I praise, in God I trust. Niya diya po sa 2 Timoteo 1:7, God did not give us a spirit of fear. You see? Mauni nga, ang perpetual spirituality, feeling of the Holy Spirit and nakakasasod sa divine atmosphere, kini, it suppresses and overcomes fear. Akong malikon. Perpetual spirituality. Sa ibot pasabot, perpetual spirituality. Ang imong pagpadayon, pagkamalahutayon nga kanang na-spiritual ka. Nga namang na-spiritual ka man, tungod kay nagagamit ka sa pulong sa Diyos, nakasasod sa divine atmosphere, o nakapakigambitay sa Diyos, o mao kini makasuppress, makasumpo, maka-overcome yan ang imong pagkahadlukan, ang imong pagkahadlok. Kaysa spirituality, in spirituality, ang usa ka magtotoo makes use of all the spiritual assets. Pahimuslan yun niya ang tanan nga mga espirituhanong mga kasangkapan that God provides him diya sa phase 2 sa plano sa Diyos. Kaya niya man sa phase 2 karon. Sa phase 1, kaluwasan, salvation. Phase 2, believer in time. Ikaw magtutuon dinhi sa panahon. O ngayon katulo, phase 3, believer in eternity. Ang magtutuo nga tuan na sa eternidad. So, fear therefore is a problem. Musta? Ang pagkahadlok o paghandlukan suliran. Now, ang fear God, gibahin is duha. Ang una nini, mental attitude sin. Ikaduha, reverence, respect, or awe. Okay? Kay, ang una mo ay sala. Ang ikaduha, lahi na. Reverence, that is the positive side. Reverence, ang imong pagtamod, pagtahod, o ang imong pagkadasig gumikan sa imong tuboy sa Dios, imong exalt nimo ang iyang pagkasiya, ang iyang pagka-Dios. So the Bible says fear God and love God. Okay? Now do you know what this means? Unsay pasabot nini? Tubag, it means reverence, respect, and awe God. Ang kanang fear diha nga mental attitude sin is when we are afraid of man. Mahadlok tas tao sa mga sirkumstansya o of any disastrous situation. Nabay mga mahulgaon, mga kahadlukan ba? Okay? Mao na fear. I mean, that is the mental attitude sin. Okay? But, kung ikaw sa ka magtotoo, ipunting yun ang imong nauna sa pulong sa Diyos, not on the problem. Sabtag na pag-ayo. Ayaw itutok ang imong nauna diha sa imong problema, suliran, kundi ngadto sa pulong sa Diyos. Kung ikaw magtotoo. Okay? Now, you know that God is the one holding your life. Basta, kinuptan ang atong kinabuhi sa Diyos. Fear that is not mental attitude sin is fear on God's perfect righteousness. Atong kadlukan. Ang kadlukan, dili kadlok man sala, kundi ang imo laging pagtamon, pagtahod sa kinaiya sa Diyos. Perfect righteousness sa Diyos. Perfect reverence, respect, and obedience. Atong masulundon
pagsunod sa pulong sa Dios. Diha sa Deuteronomio 17:19, nagasulti diha sa English, that he may learn to fear the Lord his God, to keep all the words of the law and statutes. Salmo 111, versikulo 10, the fear of the Lord is the one, the beginning of wisdom. Now, fear, ang pagkahadlok, is the lack of thinking under pressure. When a believer has nothing to use sa panahon sa krisis o mga katalagman sa kinabuhi, okay? Fear automatically comes in his mind. Automatically yung diha sa iyang una-una. O fear loses rationality. Fear is failure to learn and utilize God's 10 problem-solving devices. Ang imo pagkapakyas sa pagkaton, wa man kay alamag, wa man kay na bangkaagan na nakatunan, wala. Now, fear is a part of the emotional complex of sins. Sa sala, mga sala. Fear, of course, nag-a-appeal nining ang mga kabalaka, kahangawan, anxiety, and other emotional sins. Apan ang Dios does not forsake us. Wa magabiya kanato, He continues to provide us all the assets, tanang mga kasangkapan, mga solusyon sa kinabuhi, which includes solution to fear. Mangutana ko nimo, mutuo ka ba niya na? Do you believe that? Okay? Okay. Atong reviewhon gamay. Atong labason sa atong panumduman katong 7 ka mga kategorya of categorical problems. Una niini, distraction from self and others. Pagkalingla. Pagkalingla tungod sa atong kaugalingon, our arrogance, o pagkalinga tungod sa ubang tao. Okay? Mo ni una nga kategorya. Ikaduha, pagkahadlok o uban pang mga emosyonal pagbati nga mga suliran. Suliran sa pagbati. Ikatulo, ang imong pagsalikway o pagbiya sa imong mga higala, pagbiya na magpalayo na sila ninmo. You are rejected by your friends and by your loved ones. Mao ni ikatulo. Ang ikaupat, ang kamatayon o pagkamatay. Suliran mo yun na. O niya ang ika-5, ang timing. Kana bang tukmang higayon? O niya, sunod, promises versus integrity. Mga saad. At bangan ka na sa imong pagka-alangdon o pagka-talahuron niya ang imong pagbarog. Integrity. Ug ang ikapito mao ang imong OSN, old signature, o ang fragmentation of trends. Mao ni ang 7 ka mga kategorya of categorical problems. Now, Bible doctrine becomes real to our life sa dihang ato kining gamiton. Kay ang pulong sa Diyos nagamando rawag yun. Be doers of the word, not only hearers of the word. You see? So, ang doktrina sa Biblia, ang pagtulunan sa pulong sa Diyos, mahimong tinuod sa atong kinabuhi kung ato na kining gamiton. Doers. O kinigamiton nato ngadto sa mga sirkumstansya sa atong kinabuhi. Kod kay ngano mando lagi sa Dios, we have to be doers of the word, not only hearers of the word. Kay studying the word of God is one thing,
But applying it, believing it and applying it is another thing. But all of this nagaagad lamang sa atong desisyon sa atong kaugalingong kaubuton. O again, we have to metabolize the Bible doctrine ato kining ingon galingon. Well, I don't know if you will accept that Visayan word. Galingon, ang pasabot niya, pareha gud ang mukaon kag luto, okay? Ang imong pagkaog luto, natural, dili man na mahimong kusog nimo kung dili nimo na usapon og imong tunlon. Gusto? So sa pagkaon nimo na, pag-usap nimo na imong gikaon, unya ang imong volition pod mo yung imo ba nang tunlon? Kasi o di. Kasi maglihok na imong kabubuton. So moingon ka nga positibo nga ang tunlon. Pag tunan nimo mahog naman dito sa imong intestine dito sa sod sa imong tiyan. Og mo nagalingon kadtong imong gikaon ug kadtong mga utan, mga mga karne, unsa batong ipangsagol nimong gipangkaon, mausa na to maggaling ba. So mao nay atong gitandi sa metabolization of Bible doctrine. O kung maghisgot ta spiritually o bahin sa espirituhanon nga paghisgot niini, it is God the Holy Spirit who does the metabolization. Dili kita nga magtotoo. Kota, igor ta maggamit sa itong positibo nga kabubuton. Ug ang Espiritu Santo na mo imong galing sa pulong sa Diyos. Mo himong klaro, tataw, tinaw sa atong pagsabot niya na. So mao na ang atong pagklaro ni mo ito ning metabolization of Bible doctrine. Galingon that we take in, ang pulong sa Diyos nga we take in, it only, otherwise, it only stays in our mentality as gnosis doctrine, knowledge understood. Gnosis, G-N-O-S-I-S, gnosis. Greek word ka na nagpasabot og knowledge understood. Kana ba pareha bang imong nakatunan sa mga eskwelahan, sa mga universidad, mao ni academic knowledge kana manigiingon nato. So, knowledge understood. May mo magtuon ka sa pulong sa Dios, knowledge understood ra, gnosis ra. Why epekto sa imong spiritual life? Kasabot ka? Ngano may epekto? Wa man lagi ma-metabolize. See? Wa man nimo tuohi. Sige man lagag tuon-tuon diha, wa man nimo tuohi ito imong gitunan. You see? Ang daog ini mao ang pag-unsa pagtuo mo. Ito na yung atong isip malmal nimo itungod sa Operation SLA. Sa itong Operation SLA, ang uban diha naka-sag-o na yun na. Nasilsil lang yun nila. Study, learn, unsay nga talo, apply. Na. Pagtuon, learn, katuni, apply, gamita. So mo ni ang process, okay? Aron ma-metabolize ug mahimo na epinosis katuyo mo gitun-an nga pulong sa Dios. Inainosis nga knowledge understood karon nahimo ng epinosis. E-P-I-G-N-O-S-I-S. Kung imo ko nang binisay og pronounce epignosis pero epinosis. Silent G. Okay? Kana nagpasabot og unsa wisdom, kaalam. Kay nahimo ng kaalam ang pulong sa Dios diha kanimo og kini usable na. Magamit na nimo sa imong espirituhanong pagkinabuhi. You know what I'm saying? Naklaro ba nimo kini atong pag-esplikar nini? So therefore, balik ta sa fear. The antidote of fear is a mental attitude courage. Okay? Mao ni antidote sa pagkadlukan.
2 Timothy 1:7 again, God did not give us a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. 2 Timothy 1:7. So, ano sa man ta maka-acquire og sound mind? Be? When we take in Bible doctrine, sod sa divine dynasphere. We have the power of God from the Godhead. We have the power of the Word of God. Ayaw na nakalimti. Ang imong pagsalig sa gahom sa Diyos is real courage. Relying on God's power is real courage. Believers nang inahanglan og virtue love which comes from Bible doctrine nga na-metabolize na, nagaling na, and now nagatuyok-tuyok, naglibot-libot na sa imong unsa stream of consciousness diha sa imong panimuot. Okay? Nainom ka ba sa tulo ka spiritual skills nga ito nag-isgutan? Ang una nini is rebound, pagkupisal. Kaduha, Operation Z. Naon sa maning Operation Z? Z ba? Ang litra nga Z. Zeta. Okay? Kaning Z, okay, ako kang explikahan. Kaning Z, Operation Z, hulagway kini dito sa tumoy, there is a left side, there is a leftmost. Mao ka ng pastor, teacher, nagatudlo sa pulong sa Dios. Okay? Ang iyang gitudlo nga pulong sa Dios, mo dagan ka na diha sa imong hunahuna. Okay? Mudagan sa imong hunahuna o pasabton ka sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo na ang pasabot kanimo. Nasa diha nga imong dawaton kadtong gitudlo, imong tuuhan, imong katunan o imong kay kana imo namang gituhuan, magamit na nimo. Okay? Kay ang Espiritu Santo mao may ning balhin niya na ngadto sa ubos, okay? Kinaubsan, the leftmost nga ubos, nga nahimo na ng unsa gnosis doctrine pa. Okay? Okay. Atong balikon. Pag kadungog na nimo sa gitudlo nga pulong sa Dios, balhinon ka na kung ikaw positibo, kung ikaw mo sanong, mo tuo, niya nang gitudlo. So, ang Espiritu Santo automatic nga mo balhin kini dito sa gnosis doctrine pa, o niya, kay imo namang yun laging gitdawat, o imo nang gituuhan, then, ibalhin na po dayon dito sa rightmost sa ubos, nga mahimo ng epinosis doctrine, wisdom. Diha, mahimo na ka ng galamiton sa imong adlaw-adlaw panginabuhi ingon nga Kristohanon. So, mao ka nang ginganlan og Operation Z. Okay? Kay guide man ka na god, aron ka na magiyahan kung unsa ng Operation Z. So, mo na ikaduha nga spiritual skill. Ikatulo, ang imo ng paggamit niya nang napo ka mga kasulbaran sa imong mga suliran. 10 problem-solving devices. Now, sound judgment comes from metabolized Bible doctrine applied nimo nga magtotoo sa imong kinabuhi. Okay? It is only by circulating metabolized Bible doctrine in the stream of consciousness nga ikaw magtotoo, mahimo nga mananaog nga magtotoo, winner, believer. Fulfilling the protocol plan of God, nanginahanglan kini og spiritual courage. Pinagi sa imong paggamit sa imong mental attitude of doctrinal courage under pressure. Unsay gisulti sa 1 John 4:18. Ablihin mong Biblia. 1 John 4:18.
There is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. Now, kita nagahigugma sa Dios, uban niya ang ginganlag reciprocal love. Tungod kay ang pulong sa Dios nagasulti man, we love Him because He first loved us. 1 John 4:19. Now, kinahanglan ta mo pahuway on all of God's essences. We have to rest. Ang buot pasabot, maon na atong sandigan, ingon nga mga magtotoo. Ayaw na ni kalimti. Ang napo ka mga kinaya sa Diyos sovereignty, iyang pagka magbubuot sa katanan, perfect righteousness, hingpit nga pagkamatarong, perfect justice, hingpit nga makiangayon, justisya. Ikaupat, siya gugma, hingpit ang iyang gugma. O ang ikalima, maong kinabuhing dayon, eternal life, o omnipotence, labaw nga makagagahom. Sunod nga omniscience, ang iyang pagkasayod sa tanan. Katulong nga iyang omnipresence, ang iyang pagkaanas tanang dapit. Way suok ng kalibutan nga dito ang Dios. O ang ikaupat ay kasiyam, mao ang iyang dili na mausab, ang iyang immutability, dili na siya mausab. Maura gihapon siya kaniadto karon og hangtod sa kangturan. Is the same yesterday and today and forever. Ug ang ika na po nga kinaya sa Dios, mao ang iyang pagkakamatuoran, veracity. Ayaw na ni kalimti. Isil-sil na diya sa imong limpatakan, sa imong kalag, ang napo ka kinaiya sa Dios. Aron ikaw anha maga pahuway. Okay? We have to rest on all of God's essences, iyang attributes. So if we love God, we know God. Basta? Once we have virtue love, we have no reason to fear. Nakasabot ka? Sa diha nga kita manag-iya o makaangko na og virtue love, wa gyud rason nga kita mahadlok pa. Ato ni padayon sa sunod ni gayon ugma, ayaw si piyatang sunod nga sumpay og din hilang una kita muhunong og magaampo kita nga lamdagan pa kitang dugang sa Espiritu Santo. Labot ni ining atong ipangisgutan bahin sa God's 10 problem-solving devices. Nga kung ikaw buot nga masulbad imong mga suliran niya, gitagana, giandam, gihatag sa Dios kanatong mga magtotoo. Kay kini usa kini ka sa mga lakang nga ikaw mahimong mananaog, winner believer. Nga kinsa may dili gusto kung mahimong mananaog, nga kita makabuntog sa mga suliran, atubang nini with ease and tranquility, with peace and joy. You see? So karon ato na ning isilsil nga ang mga suliran sa kinabuhi is not our enemy, but it is our friend. Okay? It is our friend. Kay kini mo ni makapalig-on sa atong pagsaling pagtuo diha sa Dios. Kung moabot na ni mga suliran, that is an opportunity for you to apply God's Word and to see for yourself the deliverance of the Lord. Sama nitong gisulti sa Dios kanto ni Moises. Kantong paglatas na nila sa pulang dagat. Mao na miingon si Moises dayo, kayab dayon siya sa iyang unsa staff. Ingon siya, behold the deliverance of the Lord. Maupod ni nato karon nga mga magtotoo. Ang Dios magasulti, behold
This is my deliverance. Na ang mga solusyon sa imo mga suliran. Na ituyo na ko nga naa kay suliran. Pa-applyon ka, pagamiton ka sa imong nakatunan. You see? Mao ni ang paagi sa Dios. Apan dili siya mobiya nato, dili nung kagyod. Gisangkapan kita sa tanan nga mga spiritual assets nga wa nagyud tay kapangulipas. Nigabot dito si eternidad di na kamuyog. Wa magkukahibaw ini Dios. Wa kahibaw na nga pagaw ni taon tong mga pastor, teacher, mga ebangelista nagatudlo sa akong pulong wa man ka magtagad. Imo man lang ipalabay speakers sa imong dunggan ngadto speakers nga dunggan wa man nimo hatagig bili. Wa man kay gana. So mo na dili ka makapangulipas. Mao ra na imong niara ka dinis langit. Okay. Malipayon ka hangtod dapan wa kay reward, wa kay ganti. Nga sama niya itong ubang mga magtotoo nga tuwa nagkabaguod na silagda sila mga ganti ilang mga unsa mga purong-purong nga ilang mada dito. Kung ikaw mananaog, paminaw. If you are a believer who is a winner believer, ikaw sugaton sa Dios dito sa eternidad. Well done, good and faithful servant. Kay ikaw nagatuman sa mga gagmayng mga mong obligasyon, mga suliran, karon ako kang tagaan og bugti niya na nga kaayuhan, mga reward, mga ganti, mga purong-purong nga akong gitagana nimo. Kaya napuno man itong imong Museum of Heaven. Kitang tanang mga magtotoo na atay Museum of Heaven. Atungan to agi lakra dito nga tungan. Okay? Juan de la Cruz, to imungan Museum of Heaven. Kada buhat nimo divine good, buhat nga maayo nga ginamit ang pulong sa Dios, divine good. Kay duha man gud ka good, nga klaseng good, human good ug divine good. So kato imong nabuhat kay divine good man kay basihan nimo sa pulong sa Dios imong pagbuhat niya na. So mao nay gantihan. Kay tandi man kana sa gold, silver, precious stones. Duslita nimo na, kadita nimo na, pusporo, di man na musilaom. So unsay mulahutay, mao ni gantihan sa Dios. Apan kung ikaw nagabuhat lang mga tawhanong mga buhat human good, gitandi po na sa kahoy, kugon, dagami. Dusliti rago na, santiki nagpusporo, di ba mo sila dayon, maugdaw na. So, unsa may gantihan? Mayon ang Diyos, wa man mulahutay. Kay sindihan na musiga naman. Mga silao, mga ugdaw man. So, wa kay ganti. So, ato ning ipadayon sa sunod. Gidapit ka sa padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Amahan na mo ka Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong gitudlo ka namo ning adlaw. Inawat nga kini pinagis pagahom Espiritu Santo, mahimong klaro tataw sa among pagsabot ni o Diyos. Hingtanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.